Dobling pag-igmat na aghimo karon sa taga City Hall sa Mandaue pagsigurong dili na mamalik ang mga obstruction sa kadalanan subay kini sa dugay ng gimando sa kauluhan. Si Nico Serino sa report. Wala pa'y kasayuran ang mga city officials sa Mandaue kung pila ang ilang nakuha nga grado gikan sa DILG evaluation. Kahinumduman, subsub nga gimonitor o giinspeksyon sa DILG team kung natuman ba ang kamanduan sa paghawan sa mga sidewalks. Gibantayan nila karon nga dili na mabalik pa ang makababag sa dan. Nga atong gipugnan nga di mabalik ang mga tao, no? Kay usually manggod ni kauman to clearing kita ray bantayan, balik dayon, no? So we are actually very vigilant. Hugot nga nakig-alayon ang syudad sa mga barangay officials sa mga gagmayng kadalanan nga nahawanan na sab. Ang mga barangay ang gitahasan nga mag-monitor niini. What we will do is we will document, we will clear, and then we will document again nga cleared na, and then we will endorse it to the barangay for upkeep and maintenance. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.